Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Kini ang inyong higala kabisaya Nonoy B, ang mopaambit usab kaninyo sa mahinungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Juan kapitulo 8 bersikulo 51 nga nagkanayon. Sa pagkatinuod, ako nag-ingon nga na kaninyo, kung ang usa ka tawo magbantay sa akong panultihon, siya dili gayod makakita og kamatayon. Ang pagdubli sa pulong nga sa pagkatinuod nagpasabot nga walay lugar alang sa pagduha-duha. Kung mukaon kita ni Hesus nga mao ang kinabuhi, kita adunay kinabuhi, dili ang kamatayon. Bisan kung muadto kita sa dalan sa lubnganan, ang mga anaa kang Kristo muadto gayod sa ilang pisikal nga lawas ngadto sa yuta. Apan ang ilang espiritu muadto dayon sa langit kauban si Kristo. Si Hesus misulti dinhi nga kung ang usa ka tawo magbantay sa iyang pulong, dili makakita sa kamatayon. Ang pagsunod sa pagtulon ni Hesus mao ang pagsunod kaniya ug moresulta sa kinabuhing dayon. Ang pisikal nga kamatayon dili makapugong sa kinabuhing dayon. Salamat ug maayong adlaw.